What's up guys? So karong adlaw is akong pakita sa inyo kung unsa nga mga food ang gina-consume nako while nag-follow ko aning intermittent fasting. So kung di mo familiar sa intermittent fasting, I would suggest nga tanawon ninyo ang akong previous nga video about intermittent fasting kung unsa nga mga approaches akong gina-take along with intermittent fasting. Pwede sa ninyo search sa Google or sa YouTube para makaibaw mo sa mga benefits sa intermittent fasting. So, by the way, sa mga wala kailan ako, ko si Vince, ako ko ni Nibis o ni Dado, taga Danao, Gadaw. Um, I'm Vince. I'm a software engineer based in US, here in Minnesota. And so happen nga na ako'y passion sa food, music, technology, and cooking. So, by that, I'm not a professional um, nutritionist or dietitian or chef. So kanang mga video na ako sa akong channel is more on ako anang way of cooking or style of cooking. And then kaning about sa fitness pod sa fat burning or weight loss is based lang siya sa akong mga research o sa nakita nga nako nga results sa akong kagalingon. And thought nga akong share sa inyo kay basin maka-benefit sad mo ba. And then bago lang sa ko nag-vlog kay tungod aning pandemic lagi niya para to keep me sane ba kay alam ta sa balay permi kanang quarantine gyapon pa self quarantine. So mo to siya. So di na ako magdugay pa. Tara atong nang sugdan tan-aw kung unsa nga mga pagkaon nga ako ang gina-consume. So morning mga pagkaon sa mga hilas. So hilason man ko mo na akong kaonon during sa akong first meal. So kani siya nga dahon gitawag siya kale. So healthy kani siya, rich in fiber o other nga mga nutrients. Nasa tay broccoli, buwa sa lubi, di bitaw cauliflower o asparagus. So kani sila nga pundok, mao ni sila nga akong steam. So, just pakitaon ta mo niya sa una ko pag steam. Niya pwede siya mo gamit og kanang other leafy nga mga greens like spinach, brani, or lettuce, or anything leafy greens nga available sa inyong lugar kung asa man mo. And then kani siya nga mga vegetables sa gulan sa din siya nako og kanang tomato or kamatis, so kani available man gud sa nasa, so make sure nga i-add ni sa inyong diet pod. And then pwede ra sa mo gamit og kani white onion, which is ako sa nang isagol niya kanisang mansanitas, di bitaw cherry tomatoes tawag ani. So baratom ni siya sa US niya available mo na kung gamiton pod nga isagol sa ako ang first meal. Then nasa tayo diri lumboy, di bitaw ko ani siya fermented nga olive. So paborito kay ni nako ya, rich in nutrients po na siya, vitamins and minerals. And then hilig makughalang kaon sa kuaning fermented nga chili peppers or atsal. So again, ang kaning kuan day mga fruits, kailangan mukaon mga tag fruits kanang in moderation lang. So ako mukaon sa kog fruits diri kay again available man diri sa US niya, barato. Wala may mga mangga diri. So ang kaonon kanilang strawberry kanang antos ang tag strawberry ani kay pamailain way choice. Nya naa sa tay gitawag nga blackberries o kaning blueberries. So mo na siya nga mga sagol ako sa akong mga tanon na vegetables inikaon ako, pero gagmay lang ang mga amount. So in moderation lang kay again high in sugar na sila or fructose. So ay kalimot nga eat your vegetables sa inyong first nga meal. So mo na ni ang mga vegetables nga akong na prepare, na hugasan, na chop, nga nabutang na nako sa kaldero, so ready na siya for steam. So sa ilaw man na siya tubig, nya inyo lang na siya ipakuluan yang alisngawan na mo na imuluto sa vegetables, so para ma-retain ang mga nutrients. So takban na nato, nya baliko na nato taud-taud. So karon mo na ni siya mo na siya itsura kung ma-steam na siya, so sakto lang nang dili pud masagi o malata. So mo na ni nga mga vegetables o fruits nga akong kaonon sa akong first meal while nag-follow ko aning intermittent fasting. Again,
importante kay nga mukaon tag mga vegetables ug fruits. Kung ganahan ta magpa-lose og weight o mag burn of fats, especially sa first meal gyud. So dili na siya hinilas. Ang reason nga kani akong gipili is because mao may available diri sa US ug mas affordable. So if na ako sa Pilipinas, I would never buy these vegetables and fruits on a daily basis kay mapurdoy ta nila, pero ting mahala nila kaning broccoli, kaning asparagus, kaning cauliflower, kanang mga berries. So instead, I would prefer nga kanang local nga vegetables nga available di sa tuwa, like okra, talong, palaya, basta anything available diha. Basta likyan lang yun nato ang mga carbohydrates or vegetables nga high in starch kay ma-generate na sila ng sugar, like kanang potato o kanang corn. So likyan na nato sila, especially kanang corn gyud kay daghan na siya og sugar once ma-intake na sa tong lawas. Anyway, so natay kuan dire sa atong platter, natay avocado. Kaning avocado is high in fats ni siya, so as much as possible apil ni sa atong diet. Kaya daghang kini siya nutrients food. Bisag wala siya lami, apil na nako. Nasa ta dire spinach, so di na siya alugbatiya, spinach na siya. Natay broccoli, natay cauliflower, puti kani flower, natay kaning kale. So wa mo guri kale diha, so ngita mo basta anything leafy greens, lagbate, kamunggay, gay, cabbage, pechay, kana pwede na ninyo replacement steam na ninyo or isahon na ninyo. Then natay fermented nga atsal, natay fermented nga olive, natay tomato dire, kaning tomato nga gagmay diha sa tuwa, daghan mag tomato diha, so make sure nga apil sa ninyo sa inyong diet or sa meal. Kay daghan man na diha sa tuwa nya, barato pod, tagdos ang gura diha. Then natay asparagus to steam and white onion and cucumber or pipino diha sa tuwa. So available po ni siya sa tuwa diha sa Pilipinas, barato pod. So kana siya nga mga vegetables. So ay mo kalimot nga kung mo intake mo sugar, para ni strawberry, na ako strawberry dire, na ako blueberries, is gagmay lang in moderation nga kanang mga high nutrients food. So kani akong gipili sila kay again high in fiber ni sila ug daghan og vitamins. So mao na siya guys. So dili ta mo blame kung medyo social ni siya tanawon or hilason, kay bisag ako magtan-aw hilason sa gyud siya tanawon niya, pasosyal ba. Pero I tell you, labi na kung wa mo na anad og ingon ani nga diet para nako is wa gyud siya lami nya, mas mapili pa ko gutan Bisaya or pakbit kay naanad ko ba nya. Kani sila nindot rin sa tanawon sa mata, sosyal, kunuhay nya, murag hilas kay ka, rich kid ka, pero no, wala siya lami niya. Mao lagi na kani ako gipili kay it's affordable here sa US. So kung maka-afford mo nila, why not, di ba? So wala mo siguro hilas kung magpa-healthy ka. So kana lang yung mindset. So nakay budget, maka-afford ka, or kung asa man ka karon gibutang sa Ginoo nya, available ni sila nga mga pagkaon di sa inyong lugar, kani nga mga vegetables. So I would recommend nga paliton ninyo sila kay they are very high in nutrients o kanang fiber pod. Labi na ng avocado, patante juga na siya nya, tungod kay wa man siya lami, kanang pait, labi na kanang steam ya raw, is mogamit ko aning dressing nga kaning Greek avocado oil mo na akong preference. So depende ra po ninyo kung sa inyong gamiton nya. So mo gamit sa ko ani olive oil nga Italian nga dressing kay para dili bidli ba. Pero kamo depende ra gyud ninyo kung sa inyong isagol nga dressing sana. So basta pili lang ninyo ang kanang mga low calories nga dressings or vinaigrettes nya. Ay mo kalimot nga sa first meal parisan gyud ninyo siya og kanang eggs, at least 2 to 3 eggs sa first meal, og meat.
So para nako na ginapermi sila. So high nga fiber and high fats. So mo nang ato ang goal diha sa first meal. And then dili siya mo kailangan nga magsigig salad or kanang mga steamed. So pwede ra mo mag stir fry para nako. Mag stir fry raman sad ko or kanang mag-utang Bisaya para ani nila. So sa akong next video ako ipakita kung saan ni sila pagluto ng mga recipe ng mga low carb diet. So make sure to subscribe para ma-notify mo sa future ng mga videos na ako. Nya kay Bisaya man ta mukaon jud tagutang Bisaya. Mukaon sa kugang palaya nga nay cabbage. Kung di mo na nay cabbage, pwede sa ang palaya lang mukaon sa kuana. Ya, kaon sa kog adobo nga kangkong para ani. Mao ni sila nga mga sample sa pagkaluto sa mga vegetables akong kaunon. Walang intermittent fasting ko nya ni kagabi kay more on proteins ko and fats para ani nila. So klarohon lang nako nga dili pasabot nga ingon ani nga pagkaluto or ing ani gyud inyong kaunon nga mga pagkaon kung mag work mo sa inyong fat burning or weight loss. So pwede ra gyud mo mukaon og pritong isda or anything nga prito nga karne. So gitaa lang ninyo kung asa mo mas makabarato. Pero kung interested mo ani nga mga pagkaon kung unsay recipe ani, ay mo kalimot og subscribe para ma-notify mo sa future nga videos kay akong ipakita kung unsaon ni sila pagluto. So kana lang. So sa inyong nakita diha, mukaon siya ko og deep fried nga pork belly. So actually nagbutang ko na sa garapon para dali ra nako magkuot-kuot ba. Proof. So deep fried nga meats or tambok is okay basta using the right oils lang. So make sure check out niyo akong other video about it. Mukaon sa kog barbecue or pork belly nga sinugba. Kog kinilaw nga isda o labaw na sa tanan kaning mukaon sad ko og inunan nga isda. Naptangan na ako mga vegetables, okra ug talong. Nya kaon sa tag humba pero di na ko butag sukar or patamis og kaning balbacoa. Tapes kay na sila. Kung mukaon og mga humba, balbacoa, lansiaw, sisig, dapat in moderation lang pod kadang dili sobraan sa dinyog palabi og kaon ba nga daghan ra kayo nya. Make sure gyud pinaka-importante nga mo fall siya within sa inyong eating period. Nya mas maayo kung weekends lang, Sabado ug Domingo. Ang inyo lang bantayan ang mga sisig, balbacoa o mga ingon ana nga klase nga sudan kay ang rice nga inyong intake kay dili na maayo og maka patambok sa tong lawas kay na sugar. Nya mukaon sa kog sardinas o ginamos kay kami nga sabihan na sila nya. Again kanang sardines is high in nutrients po na siya. Nya pwede siya mukaon og tuna kung kan dapat dila sa dato permihon. So that's it folks. So thank you so much for watching my video. So sa mga newcomers, if you're new sa akong channel, ay mo kalimot to subscribe and hit that notification bell para ma-notify mo sa future nga videos about fitness, cooking, technology, travel, and everything in between. And sa mga returning subscribers, thank you kayo sa inyong support. I appreciate it. And hope to see you in my next video. Salamat!